Yata lang dali. Tara, sabay ya. Oh! Oh, dali. Yung isang tawid ro, yung purong mukha, tang balolo, pila mo kabog niya. Wah! Wan tali! Subay pas bibi, nakagawa pag iso niya. Ikaw dyan, okay nga tao na niya. Ang likap, nagluto ng mga mukloy-mukloy. Ay, ala! Magaon. Wow! For today's video, dagko kay gutang atong mga amigo. Mangukap tag bato! Oh, ada yung mga ngili na kong amigo de. Oh, di lang ka magsabak kinsa. So sumunanan ni sila. Kanang dako pa ang ilang utang silang sweldo. Chat aday. Meow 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 meow. Oh, sa tindahan na nga gyutangan. Pasumone ni aron nagam. Click lang ang barangay na ara sa comment section. Dave! Ay, usa tong content. Usay Dave! Ha? Banyakan mo tika ron. Ikuyog namin at nagawa nga sa tuwa. Bagasim ka! Sabi ka ito, bukol kayo. Ah, makalanag ginagaw. Oo, usay ito niya bukog ang barong. Karawa na. Ito. Mga kaon, bukol tag ukab. Pre, distansya gamay pre, basi apil tag ukab noon daron. Wala problema. Ala. Kumayo rin tuyo na. Kumayag utok mo. Problema, kaya hayala. Ala. Ingo ko distansya dili kay maglakaw-lakaw ka pangukap po diha. Iyay ka. Iyay mo. Amin amigo. Sige, kay di ni bato. Pati ang gignam. Ikuha na, be. Tulong sa lagi na. Baan ka. Bata patalo. Mini-minion. Pagkabayag ka yun na. Nya mini unang budaang ni pato dino. Ha, buang mo ko. Ayaw ni makisakit. Dara. Gi. Ay mo ka mo. Ayo ko na doy. Gi. Yata lang dali. Tara, sabay ya. Oh! Oh, dali. Yung isang tawid ro, yung purong mukha, tang balolo, pila mo kabog niya. Wah! Wan tali! Subay pas bibi, nakagawa pag iso niya. Ikaw dyan, okay nga tao na niya. Di ba, be? Be! Woo! Woo! Pagkasi! Patatag ka? Grabe na ako boss. Tinuod gina yun Marjon murmura kang bakasi. Ikaw raw. Siga ng mataan mo eh. Kagara mo na, Bakasi, tari mo. Bakasi ka? Hoy! Gawin ka ko sa ito, di mo paggawa ng bika ng tigarak. Kasi Hoy, brande na! Ronde da ayaw. Ang bilit ka! Wala ginagdagan. Let me go. Oo. Lawan na siya nga to sa kabuk. Tabok-tabok ka na po naglubog. Ikaw ko nagkakaw ng mukha na bro. Ganina sa tikwan ni wagyo. Kaya may bato to ka no? Daka kurang Larangon? bato tiil ni mo ron. Happy to ko. Ah, saling na karusli no. Gigi. Patay ka. Be. Nagabaw ko siya kasi na ano. Gabon to kita nagaw ka no, buglobog no. Iba magawang? Anak ko burkan.
Try. Purong pa anak ko ng burkan. Palit lang tayo, din masilbi ko. Taob naman eh. Usa daw, lubog sa kistanan, no? Hindi, malubog yung magilubog. Pagkili, babaw. Pati ka ng ubod ron. Sarap ka bukuhan, tawa na mo. Luhat na ito kabuk, buyan mo na ng kugtong eh. Hindi kisi-kisi pag isa yung mahadlok ng tubak kasi siya ha. Di, kaya maluoy mo kasi mong ikson. Ano lang ito pag... Yeah, Leila, Bigo Leila na mo bata. Sige. Sige bata. Masipya to, dali na ang kuwanak. Ala palit na burger katama. Mga kaon, usara ka mo kuha. Palag lamig, tamala. Yes! Kay napalo ato pangukap og bato. Kaya ang panas ni Katkat siyang o. Yes! Mga kaon, narato ko tayo! Og darato pinakalamian na vitamins! Yes! Bangay, pato na. Uy, tabangay. Uy. Tabang abi, kumutambok. Tabaga. Agan, mag-cooking soda ko, mantika. Ayun, buta oy. Sunod ko kumatin, ilunod ang lamas. Ang lamas, tiara! Ah! Sili mo! Huwag sunod na ato sa ning okayon. Pinalipong-lipong. Politik o sa may atong dugayon, ilunod na atong vitamins sa mga guwapo. Awan ni Kap, nagluto ng mga mukloy-mukloy. Ay, hala! Ato sa ning okayon, ha? Hala ka niya! Huwag sunod politik, ilunod na atong gipalit ka. Hamala? Awan ni Kap, ano kong mukloy-mukloy. Huwag sunod ato sa ning okayon, ha? Naway lang yung manunod na yun sa. Huwag sunod kong batin, ilunod na atong patis. Ang asili sa pambot, tiara! Ato sa ning okayon kadali, ha? Grabe ginoon. Ni Samot. Huwag sunod kong batin, ilunod na atong pampalasa. Kompleto Ricardo! Huwag sunod ato sa ning okayon, ha? Nah, pakitas batul. Pakitas batul. Ano sa ko, ana? Penuklas berbeda eh. Agay! Lah kagwapo. Wala naman tahan kisam ni anak. Uy. Awa. Ito kayo po nang musumpay po. Ay, buwang! Magang, mag-okay ni ato ni patrawat ka kukumatin. Wow! Dasok ba? Pasok ko ha. Bawasan ikaw niya. Mga kaon, mga okay na sabi na! Wow! Mga gan, bubod na! Mga kaon, eating na! Mga kaon, eating na! Enggak ya. Ini dekam kau? Ada kita. Telepon? Oke. Ah! Pagkalamiya ka una mga kaon! Mga gan!
Nakahangan na. Ay, ay, ay. Grabe mo mga ero. Dalam. Ay, mo lang ito na lagi. Dito kay tinanawan ng amigo ni mo. Di, long si. Si Dion. Yung. Wow! Vitamins! Kami. Yeah. Rice. Lutok mo kayo. Kapit na ito. Dito kita gam. Milo. Lagi apa sih? Awaga. Ay, taga. Uban bawa pa. Mga John! Tanawan yung kung sa kalami! Oh, At ito yung to ba? kadaghan pa nato diri oh. Gikausar man magsubad ang agaw siti karon. Ganan kag gitiko di ko mo. Usa ba ana ba? Bitaw. Agaw. Usa. Usa. Oh, Aga na mo reklamo pag kuwang pa na. Kuwang pa na gud na. Umo, mula sa usa din eh. Ikahapon ka ikaw yung paghintambok. Ang istorya. Hindi ko itong katapin. Dawa ya. Hakop day. Nagkumkum din Kabuok. Mon. Bugaba na no. Sabi mo na mo rin mga tama nga kita bisa. Lah. Oh my God! Leading na! Wow!